Mga Salmo 78. Pamati o katawhan ko sa akong pagtulunan. Patalinghugi ang isulti ko kaninyo. Sultihan ko kamok sambingay og suginlag mga pagtulunan sa kakaraanan. Mga butang nga atong nadungog og nasayran. Nga gisugilon kanato sa atong mga katigulangan. Dili nato kini ililong sa atong mga anak, kundili atong isugilon sa sunod nga kaliwatan, ang gahom sa Ginoo ug ang mga katingalahan niyang buhat. Gihatagan niyag mga balaod ang katawhan sa Israel, o gihatagan niyag kasuguan ang mga kaliwat ni Jacob. Gisugo niya ang atong mga katigulangan sa pagtudlo niini ngadto sa ilang mga anak, aron makakat-o niini ang sunod nga kaliwatan ug tudluan usab nila ang ilang mga anak. Niining paagiha mosalig sila sa Dios ug dili malimot sa iyang nabuhat kundili magmatinumanon kanunay sa iyang mga sugo. Dili sila angay manig-ingon sa ilang katigulangan nga mga masupilon o sukihan, mga tawo nga dili lig-on o pagsalig sa Dios ug wala magmatinumanon kaniya. Sa adlaw sa panagsangka nanibog ang mga taga-Ephraim nga sangkap sa mga pana. Wala nila tumana ang ilang kasabutan uban sa Dios. Nagdumili sila pagtuman sa iyang balaod. Nalimot sila sa nahimo niya pinaagi sa mga milagro nga iyang gipakita kanila. Atubangan sa ilang katigulangan nagbuhat siyag mga milagro didto sa kapatagan sa Suwan, sa yuta sa Ehipto. Gibahin niya ang dagat ug gipalatas sila niini ug gipabarog niya nga daw paril ang katubigan. Maadlaw gitutulan niya sila pinaagi sa panganod ug sa tibok gabii giiyahan niya sila pinaagi sa kalayo. Gipaliki niya ang mga bato didto sa kamingawan ug gihatagan niya silag daghang tubig gikan sa kahilagman. Gipabuhagay niya gikan sa bato ang usa ka tubod o gipadagayday niya ang tubig sama sa suba. Apan nagpadayon sila sa pagpakasala batok sa Dios o didto sa kamingawan ilang gisuklan ang labing gamhanan. Gituyuan nila pagsulay ang Dios pinaagi sa pagpangayo sa pagkaon nga ilang gipangandoy. Gibaybiay nila ang Dios, makaandam bag pagkaon ang Dios dinhi sa kamingawan, sila miingon. Tinuod nga gihampak niya ang bato ug mibuhagay ang tubig, apan makahatag ba usab siyag pan ug karne kanato? Busa nasuko ang Ginoo sa pagkadungog niya niini. Gipaantos niya sila pinaagi sa kalayo ug misamot ang iyang kasuko kanila. Kay wala man sila motuo kaniya, ug wala mosalig nga siya muluwas kanila. Apan gisugo niya ang kalangitan, nga buksan ang ilang pultahan, o gihatagan niya silang pagkaon gikan sa langit, pinaagi sa pagpaulan ug mana aron ilang makaon. Busa nangaon sila sa kalanon sa mga anghel. Gihatagan niya sila sa tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Unya, gipahuros niya ang hangin gikan sa silakan ug pinaagi sa iyang gahom. Iyang gipahuros ang habagat o gipadad-an niya silag mga langgam nga sama kabaga sa abog ug ingon kadaghan sa balas sa kabaybayunan. Nang hugpa sila
sa taliwala sa kampo og libot sa ilang mga tolda. Busa nangaon ang mga tao og nangabusog sila, kay gihatagan man sila sa Dios sa tanan nga ilang gusto. Apan samtang sila nangaon pa, bisan gani sa wala pa sila mabusog, nasuko ang Dios kanila ug gipatay niya ang labing kusgan kanila, ang labing maayong batan-on sa katawhan sa Israel. Bisan pa sa iyang mga milagro, ang katawhan nagpadayon sa pagpakasala ug wala sila manuo. Busa gitapos niya ang ilang kinabuhi ingon sa gininhawa, pinaagi sa kalit nga katalagman. Apan sa dihang gipatay niya ang pipila kanila, ang uban minangop kaniya, naghinulso sila o nagpakitabang kaniya. Nahinumdum sila nga ang Dios ilang tigpanalipod o ang labing halangdon mao ang ilang manluluwas. Apan pulos pag-ulog-ulog o mga bakak ang ilang gisulti. Wala sila magmatinud-anon kaniya, wala nila tumana ang ilang saad kaniya. Apan maluluyon ang Dios sa iyang katawhan, busa gipasaylo niya ang ilang sala ug wala niya sila laglaga. Sa makadaghan, gipugngan niya ang iyang kasuko ug kapungot. Gihinumduman niya nga sila tao lamang o sama sa hangin nga mohuros ug mahanaw. Pagkadaghan sa higayon nga sila misupol kaniya didto sa kamingawan. Pagkadaghan sa higayon nga siya ilang gihatagag kaguol. Kanunay nilang gisulayan ang Dios o gipalagot ang balaang Dios sa Israel. Nalimot sila sa iyang pagkagamhanan o sa iyang pagluwas kanila gikan sa ilang mga kaaway. Nalimot usab sila sa katingalahan niyang mga buhat dito sa kapatagan sa suwan sa yuta sa Ehipto. Gihimo niyang dugo ang kasubaan aron dili na makainom ang mga Ehiptohanon. Gipadad-an niya silag mga langaw nga nagpaantos kanila og mga baki nga nakahatag og kadaot sa yuta. Gipadad-an niya silag mga ulod aron pagkutkot sa ilang tanom ug mga dulon aron paglaglag sa ilang kaumahan. Gipamatay niya ang ilang kaparasan pinaagi sa ulan nga yelo ug gilaglag ang ilang mga punuan sa igos pinaagi sa hilabihang katugnaw. Gipatay niya ang ilang mga baka pinaagi sa ulan nga yelo ug ang ilang mga karnero pinaagi sa liti. Gihampak niya sila sa iyang bangis nga kasuko. Gihatagan niya sila dakong kalisdanan pinaagi sa pagpadala sa mga anghel nga mulaglag. Wala niya pugni ang iyang kasuko ug wala niya luwasa ang ilang kinabuhi, kundili gipatay sila pinaagi sa sakit. Gipatay niya ang mga panganay sa tanang banay sa Ehipto. Unya, sama sa magbalantay sa karnero, iyang gitultulan ang iyang katawhan o gigayahan niya sila latas sa kamingawan. Wala sila maunsa o malisang, apan ang ilang mga kaaway nangalumos sa dagat. Gidala niya sila sa balaang yuta ngadto sa kabukiran nga iyang gipanag-iya. Giabog niya ang mga nagpuyo didto samtang nagsingabot ang iyang katawhan o gibahin-bahin niya ang yuta alang sa mga banay sa Israel o didto gipapuyo niya sila sa ilang mga tolda. Apan misukol sila sa labing gamhanang Dios o gisulayan nila siya. Wala siya magtuman sa iyang mga sugo, kundili misupil hinoon sila sama sa ilang katigulangan.
sama sa baliko nga udyong, dili sila kasaligan. Gipasuko nila ang Dios pinaagi sa ilang mga alampuanan, o gipalagot nila siya pinaagi sa ilang mga Diyos-Diyos. Nasuko ang Dios sa pagkakita niya niini, busa gisalikway niya sa hingpit ang Israel sa iyang katawhan. Gibiyaan niya ang iyang tolda didto sa Silo, ang tolda nga iyang gipuy-an samtang uban pa siya sa katawhan. Gitugutan niya ang mga kaaway sa pag-ilog sa sulanan sa kasabutan nga maoy timaan sa iyang gahom ug himaya. Nasuko siya sa iyang katawhan ug gipapatay niya sila sa ilang mga kaaway. Nangamatay sa gubat ang mga batan-ong lalaki ug wala nay mabana ang ilang mga dalaga. Ang mga pari gipamatay pinaagi sa espada ug wala makahimog pagbangutan kanila ang ilang mga biyuda. Unya mimata ang Ginoo daw gikan sa pagkatulog sama siya sa kusgang tawo nga nagsinggit kay nakainom og bino. Giabog niya ang iyang mga kaaway o gipakaulawan niya sila hangtod sa kahungturan. Gisalikway niya ang mga kaliwat ni Jose. Wala niya pilia ang banay ni Ephraim. Gipili hinuon niya ang banay ni Juda, ingon man ang bukid sa Sion, nga gihigugman niya pag-ayo. Didto gitukod niya ang iyang templo sama sa iyang pinuy-anan didto sa langit. Gilig-on niya kini sama sa yuta nga dili maunsa bisan kanus-a. Gipili niya si David nga iyang sulugoon. Gikuha niya siya gikan sa magbalantay sa karnero. Gihimo niya siyang magbalantay sa Israel nga katawhan sa Dios. Gibantayan sila ni David sa dakong paghigugma o pagkamatinud-anon, o gimanduan niya sila sa paagi nga maalamon.